Hi guys, so nanami diri karon sa asa na dita? Magluto mi guys kay para makakaon na mig paniudto kay gutom na kayo. Magkaon na mig mga chichirya para pampawala sa gutom. Ang isa na mo kauban guys, diri sa gusto mangitom. So among lighter diri magsiga guys. Wala pa mi kahaling. So ano na maluto among lutuonan ani? Mo na isa isda brad? Isa lang isda? Isa. Kilaw na. Ah okay. So among nilabhan guys oh. Na manglabhan na tanan. So guys, hari nami nagluto nami og sinuba. Sinuba guys. Nakadiri sa bukid guys, ngano jud ang mga situation. Mo kinilaw. Tara. Sandara. Wala pa ng sili. Wala pa na sili. Nagkuha pag sili. Maraming mga ano guys. Yeah. Mga bata dito oh, naligo. Ano ba plus kinilaw. Nagbudol fights me guys. Guys, gutom na kayo guys. Gutom na kayo. Mula na ang mong giluto Ay, guys. butang niya sila doon dito. Oh, sa para lang diri lang. Ayan, plus kinilaw. Ikaw nagbahit ana. Asa? Ayun sa inyo Ay, dalawa. bukog na. Bukog naman. Ikaw na mi guys. Lamig kayo guys, lamig kayo. Okay kayo. Lamig kayo siya, lamig kayo. Ano lang unta piminti no? Tiga Sabado eh. Domingo. Wala ginahin mo. Kung di dagat. Kan? Hmm? Sa Domingo ba? Natuto tre. Sige. Dagat. Hagiri. Mukbang. Ginagawa mo. Ito ba paghungit to? Lamig kayo. Hindi lang na kada Domingo mag-anit ah. Ang ina mo ginagawa mo. Laktan. Next week dagat na punta. Magharang lagi to Brad. Ha? Mar? May nagharang ang mga marines. Yo sa Tulahan. skulahan sa elementary. Sige na pag gagawin niyo wala pa. Ah, wala. Ano giharang man mo? Mag checkpoint ba? Ha? Pangit. So humanamig ano guys, kaon then nalamig diri na munpon og hinalay. Kay maguli nami guys. So ang uban na mga hinalay guys wala na uga. So dito na lang sa balay pag-abot kampay ulit. Ito ni Brad? So dili na. Ano na mga nilaban guys. Oh, yan. Ready na kami maguli guys. Pauli namin. Cindy, mahulog ka dyan oh. Say hi. Kaulan na naman good guys oh. Yan, kaulan na siya oh. Dadagom na. So kailangan na naman magligpit para makauli na ni. Nabusog mo sa pagkaon guys? Busog ka Brad? Oh yes. Ako wala, nakulangan. Nakulangan siya guys, okay. Wala kayong pagkaon yun. Okay naman ang sudan pero ang rice kulang. So next Sabado guys, Sunday, balik mi diri kay diri na pud may mga on. Dari sa dagat. Depende, dagat or diri. Para tama na lang aligo. Lagom na kayo ka ba? Ligpit na pud mi og amo ang halayan. Labing halayan na Jill ba? Abot na dito. Double purpose na yung pagkato diri guys. Picnic at the same time ang laba. Parang, hi. Gwapo si Parang no? Ito may ginangaon gina oh. Dira sa may island. Dira may nangaon. Wala mo ko'y ligpitonon. Dito magdala diri guys, saging or mangga. Then magdala mo mga sima-sima, mga chichirya. Tapos sugba, kinilaw, ano lang. Tapos kung namoy mga butong, pwede kayo. Sarap kayo. Eventually. Wala sila. Among kauban guys, nagposing-posing pa siya. Si Angel. Ang ina mo ginagawa mo. Amat na! Ano natin sila guys, kung saan sila mag-dive. Cindy, dire lang Cindy ha. No, dito lang.
Dito lang, Cindy. Hoy! Hoy, Cindy! Na po yung bandre mga tao guys na galigo. Yan, galigo po na silang. Hoy, bata! Ina mo, ginagawa mo. Ay guys, so nako dire ka lang sa taas sa dam. So makita na to dire ang overview guys. Ito mga bata mga ligo. So pauli nami guys. So nagahulat lang ko sa kong kauban nga mobalik siya kay para masundo ko nila guys. Kay isa lang ka motor among gamit. So dapat pag magadto mo dire guys, dapat na amoy mga tricycle. Sahan lang nga balikan guys ba, hindi na siya sabay-sabay na tanan. Pag humaglabas, so sabay-sabay pag uli. Ang address na ni guys, barangay donation. So tapad lang ni sa among barangay sa Sinangkangan guys. Sa barangay Kanipaan. So doon lang siya. Yan, ambak na Jel. Magambak na si Angel. Magambak siya guys. Yung mga bata oh. So sa gilid na ng dam guys, na yung mga balay po diri. Kara siya bukid. Tara, bukid na nadra guys. Then dito na yung mga balay dito sa unahan. Ito balay. Tapos diri po sa pikas na po yung balay. So dili kay siya kumbaga di siya hugaw diri guys kung magtambay mo diri. Pero dapat pag mag-stay mo diri or mag-picnic, mag-banding mo sa inyong mga barkada, sa inyong friends, family, dapat paghalis ninyo, paghawa ninyo, dapat dili mo magbili ng mga basura para ma-maintain ang kalimpyo diri sa dam guys. So ang kali siya nga irrigation guys, patulong na siya sa ano. Hoy Cindy. Paadto na siya sa ang kali siya nga irrigation, paadto siya sa palay dito sa ano guys, sa Sinangkangan. So magian na siya mga palay dito, pauli na guys. Na yung mga basakan, mga palayan. So dito padulong mo yung ginagamit nila patubig sa mga palayan dito guys. So akong papa is isa po siya sa maka-benefits. Cindy! Shh! Hoy! Dalang guys kay may bata.